Imong nadala ka nga to katilig nila imo dito na sa pinaypay. Ako. Di sa magkana. Anong na makay short ana wa mang kisa magka di sa magkana ana. Tara kay ito pangutan-on si nanay dito kung di sa ka kuan ana ginatag ba na or unsa. Kay basig ila nang lock sa pantana basig ila nang pinaypay diha. Oh. Hindi sa magkana ana. Tag dito na sa pinaypay mo gikuha ha. Tara sudad dito sa sakop. Itong sa amo ah. Katoy kon. Ngano man nga naan mo kay ana wa man ko karon pa man ko kakita na nga imo kana nga gisulot. Kisa may naghatag nimo ana. Kani ba nga karsunis ma di siya man siya ani. Ha? Di siya makana. Nga kung ilan ng kang Alexandra na. Ha? Uy, di mo na. Lokas ba? Ha? Das pinaypay? Ha? Hay sisil. Ha? Kaya tubuan ate, kaya talig dili na imo ate. Pag-ilis dito ate. Tika sa pa. Ha? Kung pag-ilis dito lain kay talig ana na nato na isulot kung ato na ma-confirm nga di imo ha ginagawa man ko kabantay nga gitagaan kag ingon ana nga sulot. Pag-ilis dito. Kay tingalig goy Ginoo kasab-an ta. Oh, masuko ra ba na. Sige imo na ang pinaypay na dito. Mula ka pag-ilis dito. Kiti kasab-an ta. Ha? Wa ko kay bawo gani nganong nakasulot siya ana nga wa man tay o may sisulot na. Sige ra mo balik diri pag-ilis. Kaya ato na ipag-confirm mo kinsa ng karsunis ngayon nung nakasulot mo kani ana. Wa man kay ingon ana ambot kinsa wa pa ko kabantay ang nakatag pag-ilis ngadto kay tali kasab-an ta. Lakaw, pag-ilis dito kay tig kasab-an kani ana. Lakaw, pag-ilis. Oh, lakaw pag-ilis. Tig kasab-an ta. Ilisin dito. Lakaw. Lakaw pag-ilis. Katong imong gisulot kanina nga short. Lakaw. O kana. Hay mga short. Hay man. Aw kana mo sige. Tangtanga na. Ato sa na ipangutana diri kung di sana ni basig kang Alexandra ni nga pajama. Kay hibuong lang ko kay nganong naa makaingon ani nga wa ba ko magpalit ani. Wa pa ko gabantay nga nay naghatag nimo ani nga short. Aw kuan kalsonis. Nilang kay magnita ta dito kuyog taog sa Sabado. Kay mamalit ta dito, mangukay ta dito. No? Pakuyugon ta ka. Ug kuan kay kari no kani kisa kay tagiani mangutana pa pug kuan ni ha. No? Nibuom lang ko kay dito na siya sa barbershop. Dito naman siya sa barbershop nagsulot naman ani. Kisa may naghatag nimo ani, be. Ha? Nagpalit ka sa gatos? Di sa man ka nagpalit ani be? Ha? Di sa man siya nagpalit? Di sa man ka nagpalit ani ba? Kani? Sa gatos ni? Okay? Di sa man? Dapit? Di sa may tindahan? Sige, mangutana ko dito sa tindahan ha? Ha? Kay kung imo nang pinalit nito, wa po kabantahing palit. Sige ha? May nagpalit kay siya rang usa? Siya nagpili ani? Oh, nahibong manggug ko kay nganong nagsulot naman siya ani. Iya din ning pinalit. Sa dito ra day wa di mawa yang kwarta dito ra day gitipigan niya. Uy, kamao na day si mo palit. Kamao na di ay. Iya din pinalit ko noy. Yang pinalit dire. 100. Namili, may 100 man tong inatag nilang Brenda. Abi kung nawa, gitaguan din niya. Uy. Ay nagpalit guys. Supuyawan ako, abi na ako. Buwanda. Tiya. Iyaha din ni oy. Siya nagpalit ko nung kanina. Simon, Mikay. Oo, kung dahil tindera ba? Mikay, yung tambok. Imuha din ang pinalit. Siya pag kunin namili. Aper. Kamao naman day ka mamili oy.
Uyawan mo lang ko abi kung kinsa ng kuan. Mamanay ko siya po. Kumao na yung pili. Diyan ang bukat mo. Ala sige dito, tapay gina. No, ugma na naisulot ate. Ano ko ba? Ugma nagkaligo nimo no. Lagi. Naligo ka? Pero kana imong t-shirt, wala lagi ka nagilis, kana rang short imong gilisan. Na may daghang t-shirt nimo dito, daghan man kag blouse dito sa imong drawer. Oo. Napadinha oh, kanang box. Napadinha yung mga kuan nimo. Tuyo ko na nga gilisan na kog box ang imong usa ka drawer kay para safety ana, di ma abli-abli. Mahal ba na nga box ate, mga 2,000 na. Oo. Para kuha ni mong mga sinina. Sa manay mo sudan, litson? Makaligo day ka? Hala. Sige na, sige. Tiwas diag kaon, ha? Pag kayo nagkanon diri. Aw di pa man di kay sabaw gali day, di pa man di kay tinuwa. Mo ka di ka mo kag tinuwa? Ha? Ha? Di ka mo kag tinuwa? Wa. Sigo pa na, na tinuwa oh. Ba? Diri inta ka kaon natin. Mahala, sige tawas, tiwas dag kaon ha. Kamaniog to pod me. Saniog to na siya guys. Litson paksiw o tinulang isda. Pero gila. Ano mga diri ra unta ka nagkaon no? Ha? Ya, may laki ha. Oo. Diara ka nagkaon? Asa man ka? Ara kas gawas. Uy, naunsa man ang imong medyas? Itarong pagsulot. Ikaw ni mong kapayas nga hinog? Aw, minta. Imong gikaon. Ang panit, asa man nimo gibutang ang panit sa kapayas? Gisalabay nimo sa basurahan? Nagtuara po nimo gibutang dito. Ayaw ka na imong medyas. Imong ganahan mo ka magmedyas-medyas. Bikas, ayaw. Na. Para na makuha na imong medyas. Ayaw ha. Wa man na matarong. Tarong mo, no. Mas bikas. Kana. Bira ha. Nya kuha na ha. Labhin na. Labhin na. Og magkwento, wa man na maayo. Di ba kare pikas okay na na. Kare pikas may wa luswan sa timutikod. Bira. Kono sala mo abot? Oy, diha. Aw. Ora maglingaw kay inyong biyahe. Sige pa, bira pa. Okay, sakto na na. O, diba? So, yung nana. Gawa po na imong chinilas ay. Umang po na imong limpyo eh. Ha? Hay limpyo na? Huwag mo na limpyo. Anara kang tambay. Papa Mas Edgar ito sa balay. Hindi lang ka. Nawa matarong.